O plan bulabog ilusad sa dakbayan sa Sugbo isip pagpahugot pa sa quarantine protocol gumikan sa pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Ano ang report? Gibutyag ni Mayor Edgardo Labella nga 88% sa mga bagong kaso sa COVID sa dakbayan sa Sugbo outside transmission. Kini nasayran human sa tigom sa mayor kauban ang staff o mga opisyal sa Emergency Operations Center kon EOC. Yulagway nga kumpiyansa na kaayo ang mga tao. Gani adunay nataptan sa pagpahigayon og party na usay nakuha gikan sa ubang dapit. So we will strengthen our border patrol. Pangusga na itong ayo. Gumikan sa pagtaas sa kaso sa COVID-19, mas istriktuhon pa sa Cebu City ang mga lagda. Busa na umol nila ang Uplan Bulabog, diin adtuon sa kapulisan ang mga establishmento aron sumpuon gadto mula pa sa mga health protocols. We will strengthen our capability. Maybe we will reimpose border controls. Because Cebu City, Magod, is a peculiar place. Sanib persa na po ng kapulisan ani para ipahimangno sa mga tao nga ang virus na pa, dili pa wala patasan yung normal. Napatay naka-quarantine pa ta. Samtang gibrayag ni Police Colonel Josefino Ligan, Pangulo sa Cebu City Police Office nga pahugtan nila ang ilang pagpatrolya sa mga dapit sa syudad. Bahad niya sa mga violators nga ilang pangdakpon kuno galing masakpan nga wa magsulob og mask ug magtapok-tapok. Nabantayan sa kapulisan nga nalimot na ang mga tao sa minimum health protocols. So ato ang kapulisan magsuroy mo sulod anang mga lugar nga daghag pundok-pundok nga tao ug atong ipa-implementar ning istrikto nga paglabi na kining pagsuot sa face masks ug kining social distancing. Kauban si Marlon Melgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.